Sa mga magkarelasyon mga ka-heart, di ba kasagaran, adunay mga lalis, adunay mga away, o sa mo moabot pa sa punto nga magbulag mo. Kaya ang rason na nila, sahay mo ingon nga gigapoy na ko nimo, wala ko'y gugma nimo, di ba mga ingon ano. Sa termang good, nga nang moingon sila nga gigapoy na ko, magbulag na ta. Kung una-una mo, anong kapuyon man kuno mo? Nga wala man mo ga trabaho, wala man mo galihok sa inyong relasyon. Kung magbulag man kani, dili gud rason o ayaw mo tuwan ang mga kahari kanang moingon na kanang gigapoy na ko kay naagoy dako nga rason o hinungdan ana. Maybe naa siya gitago nga sekreto sa imuha o di kaya nakakita na siya og lain para ipuli nimo, mo ipasangin na lang niya nga gikapoy na siya sa inyong relasyon o gikapoy na ka sa inyong relasyon. Sa gikaingon ka na kung kapuyin mo, kung pananglitan ikapoy man ka, mag-relax ka. I-relax ninyo ang inyong feelings. Kung moabot man sa point na maglalis or magkabangi mo, inyo nang istoryahan. Then, inyong tugkaron kung unsa ang hinungdan sa inyong panaglalis. Kung gikapoy man ka, asa ka dapit na gikapoy sa unsang butang, nganong gikapoy ka? Gikapoy ba gyud ka? Or para-paraan na lang nimo o ninyo aron makita kag rason na makipagbulag niya. Kaya kung ang rason o ang hinungdan mga ka-heart, ingon mo gikapoy na ko sa atong relasyon, gikapoy na ko nimo, dili na siya enough, dili na siya tinuod o dili na siya dakong reason na magbulag mo. Siguro sa gikaingon ko na apay mas labaw pa sa gikapoy o di kaya na kay lain. Una na siya lain para moingon siya nga magbulag na mo. Hinoon, naingon man nga dili man tanan tao nga nakarelasyon nimo imong makadayon or atong makadayon. Mamahimo lang siyang kwento, mamahimo pud silang kabahin sa ato ang kagahapon, hinahimo nimo o nahimo nato silang karelasyon. Pero dili rason ang gikapoy nga para magbulag ang manag-uyab o magkarelasyon na ay mas dako paana. In short, kana nga rason alibay lang, no? Kaysa tinuod lang ang tinuod nga tawo nga nahigugma nimo dili kabiyaan mo kaliktan bisan unsa nga sitwasyon, labi na ko ang term lang gikapoy kay kapangitaan na siya pamaagi nga aron dili ka kapuyon, aron dili mo kapuyon sa inyong relasyon pag sinabtanan, no? Ang importante dira, no? Respeto sa gikaingon ko na honesty, loyalty, mauna ang hinungdan nga magmalahutayon na yung relasyon mga ka-heart. Ayaw tuan ng gikapoy. Kung may nasa gikapoy na siya sa inyong relasyon, mabawra kayo na siya nga rason. Mabawra kayo na siya nga hinungdan ang magbulag o sa katao.